buntag mga kabaka o mga kakanding. Kanding lang sa hisgutan, pakita na ko sa inyo ang bagong anak na mo nga kanding din sa farm. Kuhan pa na siya na tao. Na tao na kanding. October 25. Unya karon kay October 29. 4 year old. Upat pa ni siya kaadlaw. Suwa sila ka buhok oh. Alo na ni siya nga breed. Anglo ug Boer. Boer ug Anglo. So buang. Hello, baby. Kani October 11. Wala pa 1 month kanang ay ang mama oh. Schedule na mong gatasan kani next week. Waan na mo gatas. And then kini magsunod po siya. So kini upat pa lang kaadlaw oh. Upat kaadlaw. Bibi! Kaadlaw, di siya kaabot siyang tutoy. Tutoy sa iyang patutuyay mong bibi. Kani mag 2 weeks. Kani mag 2 weeks. Isa lang siya. Nya kana sila duha. Mo ni mga anak sa actually dili na ni sila pure gyud nga mga hybrid nga mga kanding na mix na siya ba. Island born na siya kung tawagon. Ang mga imported nga mga kanding mga siya yung mga pure breed unya. Pag abot diri sa tua sa Pilipinas, Binadres Mindanao, na mix na siya ang ihang breed niya. Diri na sila gianak, mo na siya ginatawag na to nga island born. Diri na sa tong island sa Mindanao na nga tao o na nga kanding. Matutoy gina sila. Doon ay pangutana nga, dili ba daw magkulang ang gata sa kanding kung imo siyang kuhaan nga kailangan man siya tutyan sa iyahang mga anak. Muna siya ay kanindot sa law of nature. Kay dili gina siya magkulang. Naagay sobra para sa tao. Naagay sobra para sa tao. Bisan pagduha ni ang iyang anak pero dili na siya magkulang kay ang kanding kung insakto ang imuhang pagpakaon kanila sapat nga nutrisyon labi na og kanang mga leguminous nga mga anom sama sa kanang Plemenja, Madrid de Agua, Madrid de Cacao, ipil-ipil, nananom na itag acid ipil-ipil no, gikan sa kinuskusan ng similya sa Mount Carmel. Paspasay kayo sa mugatas. Ayan. Amo na yung mga bago na itong kauban dun sa